Once again, mayo dapit sa kabuntagon, mga Ikson. Dalay ko ng Diyos ni kabuntagon, atong gi pasalamatan ng Diyos sa lugway sa kinabuhi ang katagan na to. Ngadiin, pinagin ini, atong mahimaya ang Diyos, ato siyang pasalamatan, atong mahimo ato ang mga buluhaton sa matag Domingo, tungod kay momani ang kalipay o katungdanan sa mga Kristohano nga sa matagunang adlaw sa simana magkatigom sila, alang sa pagtuon sa mga pulong. Labi na sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo nga mong paghandom sa kamatayon sa tuwang Ginoo. Muna yung mga buluhaton ikso nga dili ito mahimo sa lain ng adlaw. Kung dili ito lang makining mahimo, kaya sa matagunang adlaw sa simana. So, nini kabuntagon, atong andaman o sabat itong mga igulungog, isan pa itong mga Biblia, atong mga balaang kasulatan kay wama tayong layang pag-isugutan, ikson, mora yun ang pulong sa Ginoo. Ang lesson atong pagkapamalandungan at pagkatunan, nag-aulungan kinio, you need God in your life. Na kinalan ka o Diyos sa imuang kinabuhi. Atong inumduman makikisunan nga diya sa itong kinabuhi, usa ka panalangin o prebileyo nga ang Diyos naghatag na itong lugway, naghatag na itong kinabuhi. Nga diin, usata sa nakakita sa kanindot sa kalibutan na gibuhat sa Diyos. O nga nung nga nakinalan makita iksoon o Diyos diha sa itong kinabuhi. Nabi, mahimo ang tao kung dili niya hinumduman ang Diyos, dili niya lagaron ang Diyos. So, dili iksoon, ato nakita nga ang Diyos naghimo ka na to. That God created us. Created you. Created me. Diya sa Psalm 139, verse 13, taman sa 14. Dinigsoon nakita nga ang tao kung imo yung sabton, kung imo yung tugkaron ng kahulugan sa kinabuhi sa tao, dili na ito matugkar igsoon diha sa mga butang na gibuhat sa Diyos, si unsa gibuhat kita niya. At ito yung duman na sa diha na gibuhat kita sa Diyos, gikan sa dugo, dayon inahinay, naubol, nahimong, adunay mga unod, naay mga silula, naay mga bukog. Dayon, ang bata ikso nga gamay, pagkabi yung nagamaya, siguro, mga usakapi, usakaruler, patingala kang ihang bukog, nga nung mutubo siya, di ba? Imposible kay iksoon kung atong tugaron sa tuang tawhanon nga muna-una. Pero sa Dios iksoon, wala imposible. Di ba? Muna ingon niya ni David, kay ikaw ang nagungol sa akong sulod nga bahin, ang Dios iksoon mo'y nagpahiluna diha sa matag dugukan diha sa tong lawas mga unod kung sa panadiha nga mga system sa atong lawas igsuon nga diin makapamalandong ta makaunahon na ta dayon na mga function nga unlike sa mga computer igsuon nga muagi pag program pero ang tao igsuon gilalang ta gibuhat kita sa Dios nga kung imong tanawag mo imposible kayo pero gibuhat kita igsoon sa Dios. So yun diha sa verse 14, muhatag ako o mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang o kahibulungan o yamot ang pagbuhat ka na ako. So, akong katungdanan igsoon ang magpasalamat. Matod pa, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works. So, katingalahan igsoon ang iyahang mga buhat. Matod pa, and that my soul, ang akong kalag, nasayon. So, ang atong kalag, iso, nasayon ta. Nga kita, usasang ipinalanginan sa Dios tungod kay gilalang kita niya. You were created to have fellowship with God. Gibuhat kita sa Dios aron adunay pag-fellowship, pakikambit. Dili may mo igsoon nga magpalayo ka sa Dios, wala kay fellowship diha sa Ginoo. Kay ganang fellowship igsoon pagpakigambit man, o sa may atong giambitan, mga panalangin, mga blessing nga gihatag sa Dios.
kanang lugway sa kinabuhi o kanang karong adlawa gilugwayan ang atong kinabuhi. Pero atong makita igsoon ang atong kinabuhi adunay kinutuban. So kung adunay adlaw nga idugang Ginoo nga nato atong pasalamatan. Gabi dito pud mi sa Gipos kanay serbisyo ang namatay dito ang iyang edad bata pa yun 43. Magod pa kaya nako to siya. Kidney man putong iyang problema to, kidney. So ang ang kamatayon igsoon na ayo kinutuban. Gani siguro natay makita diha sa Facebook atong mga kaila nga diin tumiyagi tuwig nag-enjoy pa sila, naglaglag banding-banding. Pero sakalit lang makita nimo nga mura gikondolens na para tong taga kumlaran pa to atong bagwara apelido. Ila pang kinapansakuan nga mga picture niya sa panahon nga naa sila sa mga kalipay, mga inana. Pero sa way damah lang o mamatay ang usa ka tawo. Muna ikso ng rason nga no nga magpadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo, magpadayon sa pagpakigambit diha sa Ginoo aron ang Dios igsoon magpadayon pud sa pag-bless nato. Dayon ang ato pong kalipay ang atong kadasig dili mawala igsoon. Di ba? Nangandoy man ta nga magigoban diha sa tuang magbubuhat. Diya sa Genesis 1:26. Og miingon ang Diyos, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Okay. Ato nakita. Matod pa sa Dios, buhaton nato. So diha pananda, ni man ang masabtan nga ang Dios diay nasay kauban. Nagtuo ng uban nga dili mo tuo nga Dios si Kristo aw ang kauban sa Dios sa paghimo anghel. Anghel daw. Pero ang ilang giingon ni Jesus nga anghel dili kay ang anghel diri sa Genesis kapitulo 1 wala pa ang anghel diri nga gibuhat. Dayon ang anghel dili magbubuhat kun dili binuhat pud. So dili creator ang anghel but created. Di create pud siya, dibuhat pud siya sama sa tao. So yun na Dios dili sa 26 buhaton na tuang tao sumala sa atong dagway. So dili ta maka ingon igsoon nga amaw ta nimong dagway yun. Oh. Kay ang imong gisaway mo ko na ang hitsura igsoon sama sa imuha, sama na ko ang atong hitsura, atong dagway, gibuhat kita, gilalang kita, diha sa managway sa Dios. So kasi ang imong gisaway, mawto siya ang dagway sa Dios. Di ba? So, kung unsa atong hitsura karon, mawto na igsoon ang hitsura sa Dios. But ang Dios, pan lang siya, spirit, dili na to siya makita, dili mahikap, pero atong masinati, atong mapil ang ihang gugma, ang ihang presensya. Dayon sama nga ang tao igsoon gibuhat sa Dios sama siyang dagway. Dayon ang tao gibuhat nga mo'y labaw sa tanan. Kung samay ato ang kisamay mas labaw, kisaman asang bahina igsoon nga nahimot ang labaw. Labaw ta sa baboy, labaw ta sa manok, labaw ta sa kabaw. Ngano man, kay gitagaan kita igsoon og kanang authority to overall diha sa mga isda. Pwede nimo siyang suka, ikonsumo, pwede nimo kanon. Ang mga matod pa din eh, og pagabot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa kahayupan, og sa tibuok na yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So man nagakamang, apil na mga bitin. Pwede nimo siyang lutoon o ganahan ka. Di ba? Pwede pasabot atong mga makita igsoon nga dili mo mureklamo ang kanang baboy nga agino, giliksyon ko sa tao, giliksyon ko ni Kuano, kaya nagpasalamat siya kay graduate siya. Wala yung mureklamo igsoon nga mga manok, mga baboy, mga kahayupan, di yun sila mureklamo sa Dios.
Ngano man, mao na ilang papel, mao na ilang rule nga ang tao igsoon, kita mo'y labaw, kita mo'y mas taas diha sa mga kalanggaman o sa tanang mga kahayupan makigsuunan. O kini igsoon unsa man, asa kibutang, He has put eternity in their hearts. Ecclesiastes 3:11. Atong tanawon, sa gingon din eh. Kapitulo 3, versikulo 11. Gimo niya ang tanang butang na matahong sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa iyang sa ilang kasigasing. Ngani, aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa Dios gikan sa hinugdan, bisan hangtod sa katapusan. Asa gibutang? Sa atong kasing-kasing. Nga naman, kaya kung naas imong kasing-kasing, imong mapil, imong mabati, nga din ang Diyos Ikson na ayaw siya ay fellowship sa tua. Diba? Sa panahon sa tuwang problema, sa tuwang mga kalisod, panahon nga mura gilaay na, watay kusog, and yet, ang ginuikson, nagpadayon sa pag-bless na to, itagal kitag kusog, to move forward sa pag-survive sa itong mga palasanon, sa itong mga problema. Ano mo matamalimot yung sumanay ng Diyos? Tungod kay gibuhat kita nga dunay koneksyon diha sa tuwang magbubuhat. Atong mapilan Diyos. Even dili na to siya makita. Sama sa akin. Dili na to makita ang hangin, pero mapil na to nga naay hangin. Ang Diyos ikson, inanausap. Ano na siya koneksyon diha sa itong kinabuhi, kay dili ta mabuhi kung walay, wala ang Diyos. Sama sa isda, ang kinabuhi sa isda, nasa tubig. Kung nasa sa tubig, walay problema. Pero kung ang isda ay mong hawaso diha sa tubig, dito ang problema. Mamatay ang isda kung wala sa tubig. Malayo sa tubig. Inanausap ang tao, kung malayo kita sa Diyos, mamatay ta spiritually. Malayo ita igsuon, mawala ang atong fellowship diha sa Dios kung kita magpalayo. Sama sa usa ka puzzle, kung adunay usa gani nga makulang, dili jud ka kompleto. Di ba? Sama tong usa sa anak sa tong igsuon. Bisag usa ka dako sa puzzle, bungkakon nimo, iyan ang isolve. Pero kung naay mawala nga usa ka kanang piraso, magwild siya kay kung nasa yung sakit na ka nang tawag lagi ni burang special child siya, no? Dili kayo sa magtiyo-tiyo, pero pasulbaw, mga inana, kaya niyang isol. Pero kung naay mawala lagi, magwild siya kay dili niya ma-complete ba? Ang tayo po digsoon, kung ano na'y kulang, na'y hawaang. Dili yung ka makaingon nga kompleto ka. Kung wala kung kadiha sa Diyos, dili ka makaingon nga fulfill, kompleto ka, complete. Diba? And then, makuha nimo ang mga katigayunan sa kalimutan. Mahimo kang ilado, mahimo kang sikat. Sikat lagi ka sa tao. Pero kumusta man sa Dios, nailhan ba ta? Muna yung problema, Ikson. Naanin mo ang katigayunan, bahandi, wa kay problema, pero naay kulang. Kung ikaw walay koneksyon, relasyon diha sa tuang Ginoo. God knows, ang Diyos Ikson na sayod siya o nag-care siya na to. Matod pa diha sa 139:1-4 atong tagsa-tagsaon ni 139 sa Salmo verse 1 tama sa verse 4. O Jehovah, ikaw na kasulti na ako, binibalok na ako. Ikaw na ibalok sa akong paglungkod, sa akong pag-inlog. Ikaw na kasabot sa akong nauna, bisan sa layo. Ikaw na kasulti sa akong alagyana, sa akong pag-iga. Ikaw na ibalok sa kanan ko ng mga dalag. Kaya wala yung mausa, papulong sa aking dila, kung hindi o Jehovah, ila karoon, matalang ibalok mo. Okay. Salamat sa pagbasa. Ingon din he, atong tagsa-tagsaon. O Yuba, ikaw nakasusi ka na ako o nahibalo ka na ako.
Siyempre, ang siya ko'y nagbuhat na to, kabalo siya, igsuot kung sa'y naan na to, parami tao sa usang kabalay, bisan pag usang kabalay, kana siya kanang sirado, kaya na siya, mawala ni mo imong susi, kabalo ka, ahang kabuhagi, ano man, imuha man ng balay, ikaw may naghimo, ulot, bala, dili ikaw may naghimo, ikaw may nagpahimo, so, literally, murag yamong ikaw may naghimo, kabalo ka, ahang kabuhagi, labaw na kung ikaw mismo ang naghimo, ikaw ang nagbuhat. Ang Diyos igsoon, siya mo'y nagbuhat na ito. Magdod pa di asahin ni Jesus 1. Nga, ingon na Diyos, buhat na ito ang tao sama sa itong dagway. Siya mo'y nagkasimbol sa ito ah. Diba? Diya sa taguangkan sa itong mga ginikanan. Ikaw ni Hebalo sa akong paglingkod o sa akong pagtindog. Kabuluan Diyos. Asa ka dagan. O sa iyong gibuhat na ng adlawa. Bahala ulit na kita. Pero ang Diyos, kabalo siya. Kakita siya. Naibalo siya. Kung sa imuha ang kinabuhi, ang kita sa si mong kinabuhi, kapila ka, kabesis, naglingkod. Sa ulo na sa Ginoo, kwintada na niya. Kaya ganyang maihapik. So, kabalo, maganda siya. Pinay lugas itong buhok. Patakusan na ito. Kabalo siya. Di ba? Ikaw nakasabot sa akong unahuna, bisan sa layo. Muna, dili yuta matag, makatago sa Ginoo igsuon. O, ang uban, maayon man kayo, bukitaw ka nakitaw nila ganyang walang emosyon. O, pag wala yung emosyon, adili ma, kanang kitaw niya, dili ba masayko. O, dili ma, basa sa mataw, makabalo, mabasa, unahuna, kay wala may emosyon. Pero ang Diyos igsuon, makabalo siya, kung sa'y atong giunahuna, bisan pag magpalayo ka sa Diyos, but yet, God knows. Nakabulog yan ko ng Diyos. Manong wala yun tayo malilungig soon. Ikaw nagasusi sa akong alagianan o sa akong paghigda. Huwag ikaw niya balo sa tanan ko ng mga dalan. Ang tanan na itong dalan, Iksoon, matarong man o dautan, kabalo ang Diyos. Kabalo siya kung asa na padulong sa itong mga paghigda sa tanan. Inana Iksoon, because God is all-knowing and Diyos, nasayon siya sa tanan. O kay walay mausa kapulong sa akong dila, kundili si Hoba ni Akaron, ang tanan hibaluan nimo. Ang atong gipamulong Iksoon, atong gisulti, kabaluan Diyos. Inana Iksoon ang Diyos. Inana siya ka, kanabang nagpangga na to, kay ang tanan, mura siya o giniuksa, kanabit ito na kay kaila, tapos dili kay ka, murang wala kay mga communication, but yet kabalo siya, updated siya sa imuhang life. O, yeah, dili mo siya close, dili mo kanunay na nagkuyo, pero kabalo siya sa mga panghita mo, sa mga kinabuhi, sa tanan, ano mga itawa lang, stalker. O, stalker ba? Sa hilom di ay, nagsunod siya ni mo. Ang Diyos Iksoon, kabalo siya sa tanan, nga atong ginabuhat. Diha sa Lucas 6:7. Ato tanan sa gingon diri ni Lucas. So, nangutahan natin eh, wala ba, ikabalik yan, lima kalanggam na gagmay sa tagupat ka diyo. So, gamay na gantidad. Ugulay ko sa kanila na hikalimtan sa tuwangan sa Diyos. Ang Diyos Iksoon, wala yun siya ay malimtan. Oh. Apagbisan pa ang mga buhok sa inyong ulo, ginaisip at tanan. Inanay, so akong gingon nga ang Diyos, ato ang mga buhok, kabalo siya. Kana mga mugbo, taas, kana maupay pagturok, kabalo ang Diyos sa tanan. Iyan na lang giisip, Iksoon. Ayaw kahadlok, mga mahal pa ka mo kay sa daghang mga langgam na gagmay. Kung ang langgam nga ni kana mga pispis, nga gibaligya, gamay lang kantidad, oh, ayaw ko nung kahadlok. Kaya ang Diyos Iksoon nagtagana, nagamping, nagmahal sa imuha.
Kay wapagi mahal sa Dios. Hampay ra tagsoon nga mipanaw ni kalibutan na. Wa tagibuhat sa Dios. Nakita, di ba? O sa tiyan pa lang ta siguro sa tong ainahan na wala na. Natagak na ta. Pero tungkol kay ang Dios igsoon, nagmahal, nagpangga. So, naata. Kung dili ta mahadlok, matod pa sa pulong ni Lucas, ayaw kahadlok. Ngayon dili magkamahadlok. Kay mas dako patagbili kaysa langgam. Ang langgam gani, ngaway ka lang. Gimahal ka niya sa Dios, gipangga sa Dios, gipakaon sa Dios. Kita pa ba ka, gibuhat sa Dios, sama sa iyang dagway. Di ba? Diya sa buhat, 17:27. Kung sa may itong mabasa diha, mga iksoon. So, dini, matod pa sa buhat, aron pagkapakitaon nila ang Dios, nagtuon mo ng uban nga, maghimo sila ka ng butang, aron amo ni ang dagway sa Dios, para na sila yung mahikap. Di ba? Gusto nila nga literally, makita nila iksoon. Pero yung Biblia, mas bulahan itong mito, bisag huwag kakita. Kaysa may yung kaktusi, is to believe. Huwag kakita ang langit. Dini kayo mo nga, na ilangit. Wa man yung makita niyong utok. Di ka mo to, nga nakay utok. Dili na na iksoon. So rin niya, ito nakita, gihulagway sa verse 27, nga na yung mga tao, nga mangita sila, mubiyahe sila, aron literally, makita mo niyang pagsiro sa Dios, figura niya, maghimo sila o ka ng image, visible image, aron ilang mahikapan. Aron pag pagpangitaw nila ang Dios basin da nga mahikapan siya ug ilang hikitan siya bisan dili siya layo sa tagsatag sa kananto. Ang Dios igsoon dili man himo layo na siya. Labang kinahanglan na ang imong connection, ang imong fellowship na kay kun maputol lang imong fellowship adili jud nimo ma feel igsoon ang imong ara sa mga material, na sa mga butang na lumalabay. Pero kung nakay fellowship sa Dios, nakay pagmahal sa Dios, imo jud siyang masinati kanunay nga naa siya. Sa mga panahon nga kanang murao, paminaw ni mura na kag madisgrasya, pero wala, nakasurvive gyud ka. Kapila ko na ikson experience kanang mag-drive lagi ta. Na mga time nga maka encounter kag mga disgrasya, murag hapit na di unta ka madisgrasya. Pero salamat sa Dios kay murag kanabang lahi mong guning ang imong adlaw bitaw imo bang gisalig sa Ginoo kay wa man ta kabalo igsoon unsay metabo sa tuang tibok adlaw muna ini matani mo sa kabuntagon pagpasalamat ka sa Dios itugyan nimo sa Dios ang imong bulaton tibok adlaw kay ang Ginoo na may magpahiluna ana igsoon kay kabalo man siya sa tuang dalan muna to makita ang mga igsoon. God is reaching out to you. Ang Dios igsoon, dili siya gusto nga mawala ta, mawala ta. Gusto niya nga ang tanan iya yung hiusahon ta. Mura baga ng mungaan bitaw nga ang mga piso, iya yung dubhan sa iya mga pako. Inana igsoon ang pagpangga sa Dios. Nga sa panahon nga mura og nalayo ka sa Dios, but yet God is reaching out. Oh, kaya dili man gusto ang Dios nga mawala ka. Di ba? Sa mga panahon nga murag nakalimutan sa Dios, pero ang ginuigsoon, naghatag na to kining chance, kahigayunan. Sa unsang bagay, nga Dios igsoon, na siya ikunit ka na bang nangita siya na to? Pinaagi sa iyahang mga binuhat sa iyahang mga creation. Psalm 19 verse 1. Oh, siguro sa imuna huna, nalimutan ka sa Dios, wala ka kauna huna nga naay Dios. Pero sa diha nga paghangat ka sa langit, imo makita igsoon nga ang langit ang nagbuhat ana ang Dios. Ha? Dili na siya mutunga igsoon na walay Dios.
Nanang kanindot sa mga views na makita niya mo sa laing nasod? O, lakot ka ng langit, iksoon. Kanang bulan, bituon, mga stars, mga unsa man diha nasa kawunangan, gibitay sa walay gibitayan. Inana, iksoon. Nga bakit ba din eh? Ang mga langit nagabahayag sa himaya sa Dios. It shows the glory of God. Na, murag imposible ba? Pero, mapili mo nga naayu, Dios. Ug ang hawan nagapahayag sa buhat sa mga kamot. So, kung ako, sa ako alam, nga nang mubiya ako sa Dios nga mas naamang ko'y kasiguruhan sa iya. Kanawit daw, na kay kauban, amigo. Niya imong amigo, kanang putan ni mo, nasa power. Kanang mas spare power ba? Kung na imong amigo, spare power, awala d'yo'y mudaog-daog si buha ka na maki amigo ng mulaban niya mga na ay talagsaong abilidad. Kung partahan niya mong ay mong amigo, amigo mo si Bukuyo-Kuyo, hindi nyo ka magproblema o kwarta. Kaya kwartahan man siya. Pero di halagay sa mga material, pwede. Pero ang atong kinabuhi, iksoon. Nasawin ta ang akitang tanan, lumalaban niya ng kalimutan na mas maayo nga ang atong kinabuhi, iksoon, atong ididikit. Ihala diya sa Ginoo. Kung ato nakita ang Diyos diay nagpadayon sa pagkapot nato. Pinagi sa mga buhat sa ihang mga kamot. Pinagi sa ihang mga pagtagana. Proverbio, oh no, Acts 14:17. Buhat 14:17. Oh, salamat sa pagbasa. Ingon din, hey. Diyan sa 14:17. Ubisan pa niya na. Tanaw niyo sa verse 16. Muna siyang gibuhat sa itong mga kaliwatan. Itong atong gisundan. Nga sa mga miyaging panahon, gipasagda niya ang tanang mga nasod sa paglakaw sa ilang kaugalingong mga dalan. So, ang Diyos ikson, sa mga nanglabay ng mga katuwigan, ipasagdan sila sa Diyos. Oh, abahala mo, nang sa iyong buhaton. O bisan pa niya na, wala siya magpasagad. Bisan pa ang tao mo, ikson, wala manumbalin sa Diyos, wala nagalagad sa Diyos, pero ang Diyos ikson, unsa, God is continue reaching people. Ang Diyos nagpadayon gihapon sa pagkabot na to. Nagpa sinabi nga naak siya kanunay. Bisan ang tao, wala manumbaling, wala magpakabana. Kung kanantawanan na wala magpakabana sa Diyos, bisan pag nagtanong siya, wala pa na magpasabot nga ang iyang gitanong, kaya wala siya nangalaga, dili na mabuhi. Nabuhi na gihapon. Di pa nalang ina naghihapon sa Diyos. Di ba? Naiulan, bakit ba din eh? O, bisan pa niya na wala siya magpasagad, nga wala'y pagmamatuod siyang kaugalingon sa pagkaagi, nga nagbuhat siya o maayo. Panahon nga nagsakit ta? Kunya, itong tawanan nga nagsakit, wala naman ang baling sa Diyos. Dagdagan mo nakita, anang son, sa panahon nga muraog ka ng kalamat yun niya, kahit tanang bisyo na agyon. Oo, iduaw na mo sa ospital, ang taon ako, murag imposible nga mabuhi. Oo. Tekela ko na ito, ang puan. Dayon, napay time nga, among iduaw, sus, ugula pa yung panit, nabungkak na dito ta siya. Oo, gidahir niya po. Pero kato siya, ikson, dili ito siya, Kristohan nun. Pero kailan na mo, kailan ako. Among diyan po, agagtuan, Bible studyhan, dayon nakasurvive. May balik ang iyang lawas. Hingda ko siya balik. Pero sa panahon nga mbiya sa iyang misyo, iyang gibalikan. Dayon moto. Sa dihan nga gitagar siya tiyan sa Ginoo nga unta mubalik siya sa sabakan sa Dios, mag-alagad sa Dios. Wala yun ang balik. One day siguro namatay siya.
Namatay nga wala yun, nakadangat diya sa kaluwasan. Pero gitagaan sa Dios og kanang chance. Sa panahon nga, himalakyo na unta siya, nakasurvive siya, mao unta ito igsoon ang iyang paglaom na unta, iabang masinati nga naagin ay Dios. Nga bisan siya makasasala, di panalanginan gihamon siya. Oh, naghatag kaniyo sa ulan sa langit, di ba kung mag-ulan, kuridas. Bisan pa ka ng magian ng ulan, mga badlungon, ah, pero paulo lang nagyapon si Ginoo. O panahon na mabungahon, sagad na ba sa mga dagkog ako, kana mga dili Kristohanon, kana wala sa Ginoo ba? Pero tingala ka, ang ilang mga oma, ang ilang mga tanong nila, daghang ilang mga abot. Oh, dayon, nagapuno sa inyong mga kasing-kasing sa kalan o galipay. Pero sa ilahang success, sa ilahang kanabang mabungahon ng mga panahon, na sila ay kalipay, pero wala yun. Wala yun mo madunggan na ang Diyos ilahang ipasalamatan. Ah, naman yung pag-ingungo nga, salamat Ginoo. Pero tama na dito, lahi sa mga gusto nang kung magpasalamat kay pagpatawag o preach. Pero, kumbira, kutiyaka, baha, katawa, dayon, mga hubog na lang, dayon, magpatay, ah, wala. Dili, mao, iksoon nga, pagpasalamat. Ang Diyos, iksoon, iyang ipadalang iyang anak. Nanuman, gusto siya nga walay mawala. Gusto siya nga ang tanan nga na mga tao nga iyang gibuhat. Iyabang, kanabang, bisan og na palayo o na pariwara, gusto niya nga bumalik igsoon kay gusto niya nga dadun niya dito sa iyang gingharian, sa paraiso. John 3:16, kumun man yung verse. Oh, iyang gipadala iyang buktong anak. Wala na ilain. Kung nakay anak ka 12, no, kung mamatay mo sa anak, may 11. Anak, kunya ko salang ka po, dayon, himo ang sakripisyo, ihalat. Di ba? Wala na. Pero ako nakita, Ikson, tungod sa gugma sa Ginoo, gusto niya nga ang tanan na nawala, makapatunog ginabuhi nga walay katapusan. So God is reaching out to you. Kung ikaw ang usa ka tawo na nagpalayo sa Ginoo, gusto niya nga ang tanan igsoon mubalik. Gusto niya nga ang tanan mubalik sa iyang sabakan. Pinagi sa iyang katawhan. Di ba matingala ka na yung mga katawhan imuhang igsoon nga magdasig nimo gamay tun sa Dios nga balik. Balik sa sabakan sa Ginoo, balik sa pagpangalagad. Nagpadayon sa pag-ampo, ako igsoon ka ng mga, sa panahon ng pag-ampo ko, akong i-appel ampo ang mga kaigsoonan nga wala na ako makita. Akong i-appel sa kong mga pag-ampo nga unta, one day, mubalik ang ilang kadasig. Wala man itong mahimo igsoon, God. I-appel na ito sa pag-ampo. Samtang buhay pang tao, pwede pang napay chance. Pero kung matay na, di ba, kasagara na ba yun? May mga tao nga dugay na nga kanabang wala nang alagad dayon ini kamatay mapuno dayon og bersikulo ang ihang lungon utanga dayon og for me to live is Christ and to die is gain. Kinsa man yang gilad ha agilad gilad dito sa nagbutang unsa gawi kalabutan sa bersikulo sa kinabuhi sa gibutang diya sa lungon for me to live is Christ unya ang Ginoo yang ikinabuhi. Wa man gani nimo makita diya sa tigumanan, naa sa kahilayan, naa sa bisyo. Dili nimo matay butangan ni og bersikulo. Dili nimo mainana igsoon, maila dan atong Dios, dito maila dan Dios. No? May gisaw kay laro nimo bunot. Di ba? Ana mga gisaw. Ila ilaro nimo nagbunot na siya, lumbali nagpanagan. Abi nila kung sa to nang buto pero bunot ra dito. Abi na lang ini Granada na. Ang tao ang igsoon, pwede nimo ilaron, pero ang Dios dili gyud mo mailad. Sa imong hilak-hilak, inana dili nimo mailad ang Dios tuod kay ang Dios nasayop siya unsay nasa tuwang kasing-kasing. Pero
ato hinumduman samtang buhi pa ta na pay paglaom. Pero kung mabtan tagamatayon nga namatay ta nga nasa kanabang napalayo ka sa Dios. Bisod kuno sa tong ipugas mo man pud tong anihon. Ang Dios gusto siya nga mubalik ta o atong nahibaluan pinagi sa iyang pulong. 2 Timothy 3:16. 2 Timoteo 3:16. Musa gingon diha. Boni. Ang pulong sa Dios, unsay purpose sa pulong sa Ginoo? Matod pa diha sa 2 Timothy, all scriptures ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios, unsa nang gitugas gihatag ba? Kanang gihatag gani, wala nimo pangayuwa. Gihatag man. So kay gihatag ang Dios igsoon, gikamutan niya ba? Iyat nang giabot kay nawala naman ta, nalayo naman gud kagod. So ang Dios igsoon, iyat nang giabot. Sa paagi nga ang Biblia iyang gihatag, ang pulong aron mabalok, makabalota, aron masayod ta nga naa day langit nga giandam ang Dios. Kinabuhi nga walay katapusan nga kalipay sa langit. Napoy impierno. Wala kay bunay katapusan, kasakit lang. Gihatag na sa Dios aron masayod ta para natay choices. Duha lang left and right. Inanaring so duha lang tong kapilian. So gihatag ang Biblia aron makapangandam ta. Aron atong mahibaluan kung unsa ta kamahal sa Dios bisag badlungon ta. Oh, may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, tudluan ta. Naay mga tawo nga tudluan, amo tili bagbag yon. Aw iya ra mang choice. Siya ra magyapoy magkuan. Kani bitong tawo nga dili magpa tudlo. Dili magpabadlo. Nagtuo siya nga nahibalo na ni ang tanan. Aw muna igsoon nga may impierno siya, maalakot siya, iyara pong tinuyuan. Kaya wa may tawo nga malaot gud nga naay nagpugos niya kay iya man ang gusto. Di ba? Kay ganang mga bisyo sa kalibutan, kung dili yun ka, wa may mahimo ng tawo gud. Mahimo siya ipugos pugo nila o sa mga kawa kay utok. Sama bitaw sa kanon nitong madunggan, kung pakanon ni kagtae, mukhaon ni kagtae. Nago kay utok, gawas ko kining imong utok na sa tiil. May kapaslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong. So badlong ta, pinagi sa pulong sa Dios. So dili ka masakit, naigo ko, ako na gibirahan, ako na gigo ni brad. Dili, gibadlong ka sa pulong sa Dios because God is reaching out. Gusto sa Dios ba nga makamatata? Sa wayon ta, aron ta mamatuto, aron ta mamatarong. Ina na makiksunam. Nausahay, makita ni mo ang kalampusan sa usa ka tawo kung siya magpaubos, magpailalom sa kabubuton sa Ginoo. Kaya atong kadaugan, atong kalampusan ni Ginoo, naman diya sa pulong sa Ginoo. Naa sa tuwa. Kaya kung mapildi mong tao, kita na po ng hinunggan ni Ginoo. So yun diha, ato nang ibalik agin nagpagbasa, so that they should seek the Lord in the hope that they might grow for Him and for find Him, though He is not far from each one of us. So, inundri, but you must rest, reach out to God. Kung ang Diyos igsoon, naningkamot, nga mahibalik ta, ikaw, kita, unsa man ang gibuhat? Ato ba mong gibuhat? Ato bang gidawat ang Diyos? Ato bang tugyan atong kagulingon sa Dios, atong una-una magudiksoon ka ng kalipay ba? O, kalipay. Kunya og himalat yun na, makauna-una din Dios. O. Magpalaman na yung Dios sa panahon sa imuang kalipay, asa ka? Di ba? Dapat sa kalipay o kasakit, imong alagaro na Dios. Muna ito nakita, nakiksoonan. So, God has a plan for your life. Ang Dios iksoon na siya plano sa atong kinabuhi. Ato na mabasa diya sa Psalm 139:16. Sa walang ba, mahigpit
So inanig soon. Sa wala pa mahingpit ang lawas ko, ang atong lawas dili pa kompleto kana mga usa ka bulan dili pa man kompleto nga tao. Oh, ingon pa ni David, sa wala pa mahingpit ang lawas ko nakita na sa imong mga mata. Bisa pag dili pa kompleto ang tao diya sa tuguangkan sa inahan, kabalo na Dios unsa na siya ini kadako. Unsa iyang gitsura, di ba? Pero atong padulungan, aw, ang Dios naghatag siya natog ka ng free will ba? Kung asa yun yung muhang dalan yung muhang subayon, di ba tapukson sa Dios? Inalaigson ka mahigumao ng Dios, dili siya mamugos. Di siya mamugos, pero silutan niya ang mga taong badlungon. Ana lang mana siya. So kung na yung mga taong nga di yun magpabadlong sa Dios, aw, muna yung hindi nga na impirno sila tungkol na po sa ilahang binuhatan. Dayon, ato nakita diya sa buhat noibi 4-6 ato nakita sa panahon ni si Saulo nagluto sa iglesia ang iyang giluto si Ikson ng iglesia mga tao ba? Mga Kristohanon pero ang nasakitan si Kristo. Nga nung nasakitan naman si Kristo nga si Kristo toa naman sa langit. Ang gilutos, ang lawas, ang iglesia. Pero si Kristo mo'y nasakitan. Nga nung nasakitan man siya, kaya ang iglesia, mauman ang iyang spiritual body. So iyang ginginan si Saulo. Saulo, Saulo, nga nung gilutos mo ako. Natingala si Saulo, Iksoon. Pero huwag man sa kaila, kaya ang iyang gilutos, ang iglesia man. Iyon siya, kinsa man kalun. Huwag man sa kaila. Ingon na yun si Kristo, ako si Jesus ngayon mong gilutos. Kunya, ang iyang gilutos, ang mga Kristohanon man. So kung ikaw lutoson, kung ikaw daugdaugon, ikaw biyay-biyayon, ayaw gagol. Ano man, si Kristo. Ang atong Ginoong, dili yung gabiyaan, iyak at ampingan. So, inanay so ka makita na ang atong kinabuhi sa panahon na natin sa mga problema, ayaw gagol, iampo sa Ginoong. Isalig sa Dios, because God nasa plano sa tuwang kinabuhi. So kung ikaw pun mudawat, gawas kung ikaw mudawat sa plano sa Dios, di ba? Sa matong buhaton, kung naatay mga problema, Matthew 11. So, dini yung son, ato nakita na kung gikapuyan ka sa imong mga problema, sa imong mga palasanon, sa aman na nimo, duol ka sa Dios, isurinder na sa Dios, isalig sa Dios tanan. Matod pa niya, umaray ka mo kang tanan, gikapuyan o gibugatan, o papahulayon ko ka mo. God will give us rest. Bisa na kayo problema, pero at ace ba, kaya ra. Nga naman, imo mang gitugyan. Isama ninyo akong yugo. Kung sama ng yugo, muna yung mga pagtulunan sa Ginoo, teaching. Sama sa mga ginikanan, ilang tudluan ang ilang mga anak sa teaching, sa kinabuhi. Kay, siyempre, ilan namang nagian, na naman sila yung mga experiences. Kung yung mga anak, wala pa man na nakaagi yung mga kalisdanan. So, tudluan. Aron sila, unsa, makakat on. Ang Ginoo, nagtudlo. Kanato sa iyang mga pulong, aron ta makakat on. For I am gentle and lowly. Ang Dios Ikson, bisag padlungon ta ng mga anak, pasaway, pero ang Ginoo mahigugmaon yun. Willing siya nga mudawat na to. Basta kayo mudol ang punta niya. Pero di ka mudol, bahala po ka. Ano man? Total, manupang mapugas sa ulahe mga adlaw sa hukmanan sa atong Ginoo. Pero ang mudol ka sa Dios, makakatod ka siyang pulong, tagaan ka kapahulayan sa iyang kalag. Kanang rest ba? O. Ito makita. Ang pagtulunan sa Ginoo, dili siya lison. Sayon ka siya. For my yoke is easy and my burden is at isunan. Nga to ang nakita. So itong kinabuhi, kung ang kinabuhi sa tao, iyang kinabuhi ang pulong sa Ginoo,
we are complete. With God, kung kauban ato ang Dios atong kinabuhi, ang atong kinabuhi, son, wala ingon nga, may tumawag na ng murang uhok. No. We have been created. Our life has purpose. Not a purpose. Atong gamiton atong kinabuhi, kung unsay purpose nato, dili kay ang purpose nimo maglingkod lang diha. O, ang pulong si Ginoo sulod sa pigas dalungan, ipagawa sa pigas dalungan, dili inanay soon. Kinala nga imong ikinabuhi, unsay purpose nimo? Unsay imo ang katuyuan? Ngano nga nag-alagad ka sa Ginoo, misimba ka. Di kay may anhing kang simbahan aron lang maglaglaap. O, aron yung pa nila pagmarites, dili inanay soon. Kaya ang simbahan Ikson is a holy place. Balaan niya nga dapit, kung gusto niyo mo nga, istorya lang ka, kumo sa gawas. Nanara Ikson, kasimple ang kinabuhi. Your life is free from guilt. Ang imong kinabuhi, gawas nun ka diha sa imong pagkasatan. Kinipit ako sa itawang guilty Ikson, dili na lang tuktok sa mata. Di ba? Kanang tao nga satan, tutok niya sa mata, di ba din ang mututok? Ano man, guilty man, satan man. Pero wala rin eh kay kanang binuhatan nga, kanang, for example, na nawala ang butang. May bawal yung mga tao nga guilty kay, wala, dili na mututok. O, masakpan man siya. Your life has guidance. Sa atong kinabuhig, so natay guide. So, kita nga mga anak, kinalan nga mutuman ta sa guide sa itong mga ginikanan. Kaya ato mga ginikanan, daghanan na silang nagian. Yung usahay lang ato mga anak, usahay, wala pa, sila pa may mas gana nga masupo, wala na pa o gining mabuhi sila gulay ginikanan. Di ba? Dili sila mabuhi o may ginikanan. Wala na o gining uksakuan pa ba? Daghanan na o gining kuhaan ka na agian, pero wala pa dito. Wala pa may pakita sa kinabuhi. Your life has a real hope. Ang atong kinabuhi so naayo tayo paglaom. Asa itong paglaom? Nasa ito ang Diyos. So, mahimot ang kumplito. Mahimot ang anak sa Diyos. Dili na ito ni Pasahon kay I know, makitantanan, sakop na diya sa Iglesia sa Ginoo. Ang atong buhaton, aron mahimot ang anak sa Diyos. Atong dawaton si Kristo, atong tuhan si Kristo. Maghinulsod sa atong mga sala. Magsugid sa itong mga sala. Magpabautismo. O mag kinabuhi nga matinud-anon. Live pitfully. Kung saan mo naman na nabautismuhan ka, nga dili mo ka pitful. Kung saan ka sa mga tahok, magsuon nga taphon, inibitong tahok, kung imong aligigon, mapalin lang, inanang may tabo. So, dili na makasigurado, magsuon nga ang tanang mga membro sa iglesia sa Ginoo luwas. Ano man, na may mga dili pitful, anak. Oh, na may mga dili pitful. So, manikamot ha, nga, usata sa pitbull. Usata sa timgas. Matapitaw sa Amerikano. Dito pa ito si Mans Picas. Ngayon ito ang isuon si Sister Bing. Sa Brad, we're only just few here. Sa gamay na midiri, Brad. Ngayon po itong Amerikano. Okay lang ang gamay, masakay timgas. Kung saan niyo muna ang daghan, pero tahupon. Papalit lang sa hangin. So, inana, isuon na ito ang makita. So, ning dapat sa kabuntagon ang lesson nga atong gitunan, hopefully nga tantanan nakakuha og pagtulunan. Ato ikinabuhi, magpadayon sa pagpanalagad sam kita aduna pay kinabuhi. Ang Dios magapanalangin natong tanan akong ipalit tuang tagdumala.